Lagutan ako ilhan ni Dudong Pawiks gahapon ni Lucio o ni Biti. Uy, katawaan manuon ko nila pag-ayo. Alangan, dili buaya ang akong answer nga ingon si ma'am. Maghatag daw og example sa hayop nga naa nagpuyo sa yuta. Siyempre buaya. Mali ato daw. Nya mo ingon pud unta kog iring. Ingon pud akong iro, baka, kabayo. Sa man pud nga nagpasikat man pud sila pag-ayo bisan wala tawaga, mag-answer pud. Sikat jud kayo kay gusto jud nila nga ako'y makasab-an ni ma'am nya sila. Magpabilib sila pag-ayo kay ma'am. Na si Lucio parteng himuuta. Labi na to si Dudong Pawiks, lagot jud kaayo ko kami pinagtapad katawan ko niya og taman. Parte niyang himuuta sa kuha. Perte jud kay tawhana wa pananudlo sa kuha, gikatawan pa ko og taman. Kailangan makabalos jud ko si Dudong Pawiks. Ay nahitabo ato kagahapon, ako may imoy lugi ato ba? Ako mo ay nakasab-an pag-ayo ni ma'am kay wala ko nag-study. Kailangan ako'y plano sa akong buhaton. Ngani akong buhaton. Kailangan makaunahuna jud ko ug tama na akong buhaton. Di para makabalos kong pagpartihimutan niya kagahapon. Hoy, Maria, gusto mo ka din ha? Ano wala pa magkanisulod sa eskwelahan? Sa man ni si Biti uy nga magpakurat man. Ano dito ay napagpaulat sa kuwala kaw na lakaw na. Bahala ka di ako, biyanta ka. Sa man ni bihana ni nga panira man kaayo. Nawala na naman ko sa akong concentration. Ako tang balikan ang akong plano di. Dapat ang akong buhaton. Ay, tama. Unya, inigting kauna mo. Tama dyan ay balon si ma'am. Siyempre, nagbalon man dyan na. Kailangan po umuuli siya nga layo pa man kay Tuila ha. Naay, sudan si ma'am. Ang sudan ni ma'am, akong ibalhin dito sa balunan ni Dudong Pawiks. Dili man pud siguro ka ng coincidence no nga magpareha silang sudan. Sigurado jud ko lahi gitong sudan si Dudong Pawiks. Munang ang akong buhaton. Ang sudan niya, ibalhin ako ka Dudong. Hoy, Maria! Nag-unsa man ka dre? Sa man si Lucio magpakurat ng kamura mapugag si Biti. Lakaw na dito. Tara, manulod na ta. Sunod na dito imo. Wala Sa ka di, oy. ka nga nagdungan pa dito pag-abot. Sa man tawhanan ni nga panira man kaayo. Asa na gani ko dapit ato? Ay tama-tama. Ang balunan ni ma'am na isudan. Ibalhin ako dito sa balunan ni Dudong Pawiks. Tama-tama. Kay para si Dudong Pawiks ang mapasanginlan ni ma'am nga nawala ang iyang. Ay! Saan na yung bayhana? Sa man ni si Dudong Pawiks. Uy nga. Buhat dre di ay. Nagkuhan ko ba? Nagkanang tawag ani na ako'y nahinunduman nga kanaganing tula. Kung giana-ana nako, akong giana-ana ba? Grabe katong tula. Manulod na ta kay. Paminaw katong tula Dudong Pawiks nga akong giana-ana. Bahala ka di ay. First ko, Musulod na ko. paguna na. Bahala ka di. Mo kumanintaw ka na. Basta mo na tong baton. Ang sudan ni ma'am ibalhin ako sa balunan ni Dudong Pawiks. Sigurado jud ko makasaban madon ako. Oh, mga bata, ano mo may itangatangan nyo diha? Nagbagting na. Ito naman sa plug phone. Tara. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Uy, Maria, pagdalay. Gangayan jud kay niyo. Ngayon gihapon. Maria, sunod na hindi ha. Yes, ma'am. Karon, madayon na jud ang akong plano. Karon Dudong Pawiks. Uy, hala. Walay sundaan. Karon ka. Walay kay sundaan. Tagaan ta kag sundaan. Lami abay at sundaan ni ma'am. Umot kayo. Karon ka. Siya rin yung posible naman ang sundaan ni Biti o ng Lucio. Manokod. Busog ka niya. Busog kas kasaba. Masaktan ko na ako. Bilin ako na kung mapas ka. Mga bata, copy the assignment in your science notebook. Ang walay assignment ugma, akong patindugon sa tubangan. Kasabot? Yes, ma'am! Ang manaw copy, pwede na mo gawas para maniud to. Yes, salamat humana jud ko. Ma'am, mugawas na ko ma'am kay humana mo kog sulat.
Mamalit sa kusudan kay wala kusudan balon mamoy ma'am. Namaw na, kay dugay man mo mataw mo nang wakaluto. Dudong pawik, sayaw na lang pagpalit og sudan. Tagaan takag sudan kay dagan man kog sudan gibalon. Tinuod ka ma'am? Ay. Pawis, uy. Tagaan magsudan ni ma'am. Na basta sip-sip. Maulaw mo sa tanan mo. Ulaw pa, mo'y ampay. Unsa pa may ihatag ni Ma'am nga sudan nga na naman tanan sa bag ni Dudong Pawis. Uy, Maria, naon sa ka diha? Wala, uy, kuno chismusa kay ka, pagpasulat na lang diha. Dudong pawik, ambi ang balonan be, kay tagaan takag sudan. Ay, haya sa amaw, oy. Ma'am, mo sa mo sudan, ma'am? Yahay din ang taga-agsudan Maria. Sino nakayahay ana? Hayahay, kay di naman kapalit. Makasave na ka dudong pawis. Oo. Ang akong sudan mga bata kay Chicken Joy. Ay, ang sudan ni Dudong Pawis ay Chicken Joy. man. Ako amang kay Bulan. O amam kay bihon. Ako ma'am kay itlog. Ambog kayo. Kalamian ang inyong sudan mga bata. Labi na ng sudan ni Maria kay Bulat. Tagayan niya kung isa ana ha. Yes, ma'am, tagahan ka isa ka buo. Uy, sana wala man kay sudan nga ako may nagbutang anig tulo kahiwa nga Chicken Joy ganina. Impas jud karon Dudong Pawis.